Sale sa nagkalain-laing mall nga nimutang sa Dakbayan Sugbo magpadayon taliwa sa Kabalaka nga mudaghan ang kaso sa COVID-19. Samtang kutay sa mga tigom ang ipahigayon kabahin aron pagsuta kung luwas ba ang pagsaulog sa Misa de Gallo. Si Chelo Valiona sa report. Nauyunan sa gipatawag nga tigom sa Interagency Task Force sa Dakbayan sa Sugbo nga madayon ang pagpahigayon sa sale sa nagkalain-laing mall sugod ugma hangtod karong Domingo. Apan gitataw ni Konsehal Joel Garganera, Deputy Implementer sa IATF Cebu City, nga muabag ang mga mall operator sa pagsiguro nga mapatuman gayud ang health protocol. Employ additional kaning warm bodies nga mo see to it that the health protocol are strictly complied. Samtang kutay sa mga tigom usab ang ipahigayon aron magtuki sa pagsaulog sa mga Misa de Gallo sugod December 16. Matod sa konsehal nga mituman ang mga simbahan sa gipatumang health protocol. Apan ang bantayanan lang gipasabot ni Garganera mao ang gawa sa simbahan diin sagad magtapok ang mga tao. Tomorrow, if madayon, natay multi sectoral group advisory diha sa atong EOC nga nasa ipresentar po sa Uban ni Marlon Melgazo, Chelo Valiena, Balitang Bista.